Mayong adlaw na sad sa inyong tanan diha guys. Ug karong buntag nga guys, uban ko ninyo samtang akong sulihon ang akong mga manok nga naglumlum ug namunay dinhi sa sulod sa akong kural guys. O ganina kita sulod sa atong ranging area guys. Kining akong area din hiya guys nga gikurol guys, 70 square meter na siya guys. Gamay ra ni siya din hiya guys. O kini mo atong unang pugaran guys, nagibutan ako igbaw sa akong tangkal. Ang akong manok din hinamunay, doon na sa 5 ka buka. Bunay guys, wala pa siya maglumlum. Nagpa-opa pa siya karon, hinaut ta mo daghan pa niyang bunay diha guys. O ang sunod nato nga pugaran guys, kini siya ang akong dumaga diha ana munay, primero pa niyang pamunay guys. Doon na siya 3 ka buk itlog, so dapat 5 na unta pero naglatang siya 2 ka adlaw guys, wala siya nang itlog og 2 ka adlaw. O kining sunod nga pugaran guys, ang ako ning dumaga guys, primero pa ni siya naglumlum guys og nagsugod na ni siya pamiso guys. Nagligtik nagsugod ang iyang mga bunay guys. Ang iyang bunay din hiya guys, doon ay 11 ka buok. 11 ni kabuk yang bunay nga igilumluman. Dapat sana guys 7 lang kabuok pero kay gisagulan man ni siya lain nga ugang, so naabtan nga pagpalumlum, so mao nang naabot og 11 kabuk yang bunay guys. Ang sunod nga pugaran nato guys, to ilawom sa atong tangkal guys. Ako siyang gibutang diha kay dunay dumagan ako na sigsaka-saka diha sa akong gibutangan og pugaran. So karon naglumlum na siya guys. Nagsugod na siya pag piso guys, kinanligtik na sa dang iyang mga bunay. Do na say 7 kabuk bunay nga gilumluman guys, ug kana silang 7 tanan guys, nanligtik na. Mapiso gud na siya tanan guys. Diri sa bukid guys, wala man ko incubator guys. Ang tanang bunay diri guys, gilumluman ra gina sa akong mga ugang guys. Usahay mapiso tanan pero kasagaran guys, do na gay 2-3 nga mga binugok guys. Ug kana mga binugok guys, paborito na sa akong mama guys, iyara nga lapuan tapos iyang ito sa suo guys, lami man po na kanon guys. So mao na siya akong dumaga diha guys. Sunod guys, dito sa atong gawas, mga bag-o ni nga pugaran akong gihimo diri guys. Og ang primero nga pugaran wa pay bunay guys. Og kining atong sunod nga pugaran guys, dunay burante. Ang burante ni nako nga ugang guys, bali ikaapat na ni siya mamiso ron guys. Og kani siya guys, dunay 8 nga bunay nga ginumluman guys, og nagligtik na siya guys. Dunay 2 ka buk nga piso ana guys. Kaning mga ugang nako dirog dumaga guys, dungan-dungan man sila paglumlum, maong dungan-dungan sa di sila pamiso guys. Sertuhon ganita ni guys, murag damo-damo ginatong piso nga ma-harvest karon nga buwan sa February guys. So mao na siya guys, ang bunay nang ligtik nagsugod guys. Pero doon na ni 2 ka buka na guys nga piso nga nakagawas ningod silang itlo guys. Naraay cute. Ug ang sunod nga pugaran guys, wala gihapoy bunay, ug kining sunod nga pugaran dunay atong talisayon dinhi nga naglumlum guys. Bali parehas si sog atong buranting guys, ikaapat na ni siya dapat mamiso karon. Og nagsugod na sa disyag pamiso guys, kay doon na nay uban nga mga itlog niya guys nga nanligtik nagsugod. Ang iyang bunay nga gilumluman dinhi guys, doon ay 12 ka buok. Og hinaut ta kanang 12 guys, mapiso na tanan, way binugog ba. Og kining iksurod nga pugaran guys, talisayon gihapon naglumlum di munay diha, doon ay 4 ka buok bunay. Wala pa siya naglumlum. Og mao to tanan guys ang atong ugang og dumag nga nagbunay og naglumlum diri sulod sa atong area nga gikural guys. Mugawas tani guys, kay doon na pud koy mga pugaran diha sa gawas nga gibutang. Ang mga pugaran dati nga wala pa nako matanggal, gipamunayan og balik sa akong mga dumaga og ugang. Atong suluhin guys, og nagpiso na ba pud silang tanan. Kini nga area dinhi guys, mo ni gibutangan ako og pugaran dati kay dunam ni say ato, pero ako nang gitanggal kay gihimo na akong tanggal sa baboy. Ug kini nga ugang guys, nagsaka na siya sugod guys, murag mamunay gini sa dira nga pugaran guys, kay gahapon pa na siya saka diha. Kini guys, dumaga gihapon ni nako guys, primero niya nga paglumlum, do na siya gilumluman nga 8 ka buk itlo guys. Ako ni siyang dumaga guys, dapat murag hapit na sa di siya mapiso guys, kay dungan-dungan naman po ni sila nga naglumlum atong mga dumaga dito sulod sa atong area nga gikural guys. Kini ugang na ni siya guys, ikaduhan na siya mamiso karon. Ang iyang bunay dapat gilumluman ani guys 7 ka buok, pero kay gisup-sup man yang usa guys. Ya bagon man ning utok uga nga guys, to doon na lang siya unang makabuk nga gilumluman nga itlo guys. Okay, human naman ta diri nga area guys, mo mga to sa silong guys, kay doon na ko yung mga pugaran nga gibutang dito atong tan-awon, og doon na ba yung mga itlog or mga naglumlum na bang atong mga manok dito guys. Kini nga tangkal diri guys, ako rin siya gibutangan og usa ka buok pugaran, kay ang akong gibreed din dati ang Rhode Island nga laki og ang native nga manok na to guys. Og kini siya guys, doon na siya usa ka buok nga itlo guys. Wala ko kahibaw kung sa ugang nato
bunay diha guys. O ngarita sa ikaduha nga tangkal guys, dunay gibutang nako dire guys nga tulo ka buk ugang then usa ka buk sunoy. Ako ni sila gi partner dire guys kay kining sunoy guys. Ang iyanto ka ana guys murag pikoy ba. Mubo nga murag laparon maong ako ni sige partner dire sa mga dumaga nato og duha nga ugang. Atong tan-awon og duna na ba sila mga bunay guys. Pero wala pa sila nagsugod og pabunay guys. Nagpaupa pa ni sila tanan guys. Wala pa ni mga gamit guys. Siguro mga sunod semana mamunay na to sila guys. Og nirita sa ato gawas guys. Aw kani dai guys nga dumaga na ako guys. Gilansad ko ni sa atong February 10. Do na siya piso nga 7 ka buok. Ang iyang gilumluman ani nga bunay guys na pulo pero binugok ang tulo guys. So do na siya piso nga 7 ka buok guys. Laksi-laksi na kay mga 5 na nakadlaw diha. Og ngaritas katapusan nga tanggal guys atong tan-awon og do na bay naglumlum diri guys. Do na duha ka buok ugang dinhi guys. Ang usa guys wala pa diri murag digawas to kay manuktok pa man to pero kining area dinhi guys mubo og adtong unang adlaw guys wala na ko masirad maong dunay mga bunay nga gikaon sa ero guys. Mao nay pinaka gool nga hunhunaon guys ug dili na to mabantayan ba. Kini nga tiklis guys nga akong butang sa ako do na say 7 ka buok aw 6 ka buok itlo guys. Ang ugang ani guys murag digawas pa nanuktok siguro to. Ug kining pikas pugaron guys do na siya siyam ka buok itlog nga gilumluman guys. Bali mo ni katapusan nga ugang nga naglumlum nato karon nga bulan guys. Magkadungan-dungan ra man sila og piso guys kay nagkadungan-dungan ra man po ni sila og paglumlum. Hinaut ta nga wala kay sila daghan nga reject or binugok guys ba. Daghang salamat dai guys sa inyong pagtan-aw sa akong video. Hinaut ta nga sa wala pa nag-subscribe, pa-subscribe naman diha og pa-like, pa-share, pa-comment sa atong video guys. God bless ug maayong adlaw natong tanan.